Hello guys, good morning. Early in the morning, so very sad. I don't know na ma-handle ko pa ito kasi parang naghagsa sa akin ang pagkakataon ngayon. Pero okay lang, laban pa rin. Ito ang nangyari nung nakaraan, namatay ang isang Chinese chicken. Kagabi naman pagpangas namin, namatay rin ang isang Chinese chicken. Dalawang lalaki na Chinese chicken ang namatay na. So, ang natira, isang babaeng Chinese chicken na lang. Eto, I don't know na makaya ko ba kaya ito, char. Pero, kayanin natin guys. Habang buhay pa tayo, hindi tayo mawala ng pag-asa. Kasi sa nangyari sa aming AdSense, yung ads namin nawala sa YouTube channel namin. Kaya eto, laban pa rin. Parang mundo ko talaga ngayon. Pagkakataon ko talaga ngayon na ganito ang mangyari, pero it's okay. Kaya pa rin natin ito guys. Ang isang Chinese chicken, yung namatay, hindi daw na libing yun. Kaya ito, ilibing ko ito. And sa silingan po nila nililindon ila ni Angging, ang ilahang inayan nga manok, kalit lang daw namatay. Gikan sa batugan, nahulog, patay na. Maunang, okay ba o? Ugunsa ni. Tapos, ang ingon po nila, gidaog daw ang mga manok sa pato. Amot lang ugunsa nakatinuod nga ingana. Daogon day ang pato sa manok. O ang manok daogon day sa pato. Tama ba ako? Kaya eto, ako ni siyang ilubong kay watakay baw kung unsa ni siya nga kuan nga sakit sa manok nga naingani man ni siya. Kay pagpangas na ako, wala naman. Ang isa pod katong isa ka laki pod, ingon lagi si mama nga namatay. So, wala na ko'y mahimo. Eto guys, ako siyang ilubong. Kay para kung sakit man ni dili magtakod-takod. Diba? Dito natin siya ilubong. Paborito pa man ako talaga itong mga Chinese chicken. O, ako ni siyang ampingan jud kay kulong nako sila kay para safety kay magsigig nila buka sila datong mga Bisayang manukpod tapos datong pato. Pero saon ta man ni karon nga naingani man ni. Okay na guys, nalubong na siya. Madam Tutsi and Sir Joel. I'm so sorry. Wala na ang duha ka Chinese chicken nga laki. Akong ganahan na to nila kay mura bitaw siya decoration sa kuan. Natad. Kanang lakaw-lakaw sila. Kanang na may daghan mga manok pero ang kato magog Chinese chicken kay nindot sila labi na katong laki kay ngano hambog ang ilang balahibo tapos hangtod sa tiil na ay mga balahibo muna ang ganahan ko pero wala na munang I'm so sorry madam. Murag nawa ko sa akong kuan. Nawa ko sa akong kanaang nawa ko sa linya bitaw. Tungod sa nahitabo kay murag nakuan ko na kuan ko ba nga ingani di ay tungod lang sa mga wala ko nagbasol nga na ingana kay kung saan pa man human naman murag og na nawa sa linya nga
ang diri sa bukid ako nang napasagdan, wala na ako na atiman ang ako mga buhion. Ngani ang mga manok nga naglumlum, wala na ako na atiman nga nagsapaw-sapaw na dai sila. And karon pod nga manok ang isa ka inayan 10 kabok nga itlog walay nahimo kay nakuan na nangahulog-hulog datong tangkal. Manang okay lang, laban lang. Saan pa man, namatay naman sila. Gisayangan ko kay hinatag biya tuwa. Munang okay lang guys. I'm sorry madam. Wala na ang udwa kalaki. Mana very sad kay tanan wala nahitabo, pero okay na niya guys. Kaya na ako ni atanan, nakaya magin ako sa una nga na nahitabo karon pakaha, di ba? Manang pasalamat apod ko sa tanan ng mga nagsuporta sa kuha. Sa tinuod guys natong nahitabo sa among account nga naingat to, nihilak ko dato na time, pero wala na ako ginakuan sa inyo kay ginashare kay gusto akong mo fight ko nga mo fight kay pero murag dili kaya no nga ingana ang nahitabo no niya nasundan pagikaroon nga nangamatay ang akong kuan buhion nya paborito pa jud nako nga manok Chinese chicken. Ako magito lang gitangkal kay magsige sinabunga datong mga syapulaan sa kuan nga ng pato din itong mga Bisayang manok pod nga kuan. Pero wala, namatay sila. I'm sorry jud kayo madam, pasaylo ako kay wala ko na-handle nga kuan nga na ang kuan pod strawberry napay mga kuan adto, mga similya nakakuan ko kay na ako ginahimo-himo nga kuan, gisulod na ko sapat, pero kanil pod lagi bitaw nga dili ampingan kung unsay naa muna makahiubos pod nga kung unsay naa nato dinhi unta sa balay ampingan. Makuan po kay labi na og na ako sa kuan ubos pagpangas nako ang nahitabo sa strawberry nangatumba kay gi kuan kuno gi plaster ko na biya unta to, pero saan taman nga nga naman basta lagi puhon mas maay siguro og kuan nga na ang pero guys wala ko nawadaan og pag-asa kay ngano kana ang adtong niaging adlaw na nag-update ang kuan, nag-update na ay email
Nya mag-submit ko og new tax form. So mo to nagka libog pa jud ko kay ang akong gina-apply na pod sa kuan kana ang tax form. Ang bag-ong account man nga akong ginahimo, ginalink dito na ako sa akong account. Mo to naglibog ko. Pero gina-realize na ako, ginabasa jud na ako maayo ang kuan nga kung unsa jud ang ibutang dadto nga pag-fill up. Mao to nga kaluoy sa Dios na okay ra pod siya. Kay grabe kalisod guys. Grabe kalisod ang nahitabo kay pag-submit nimo og tax form, ang katong gihimo na ko nga account nga gilink nako sa akong channel mo may nigawas dito sa new tax form. So step 1 pa yung sa step 8. Pagka step 7 dito ko naglibog kay asa na ko i-kuan, asa na ko i-connect. May gani kay nakabutang dito full legal name. So di bali ako man ang legal name, ako man to account. So di bali ang akong account mo'y akong pangalan mo'y gibutang dito sa kana ang full legal name. May gani kay na-okay siya. Pasalamat ra pud ko kay na-okay siya, wala siya nag-error. And then pag-submit nako, approve diretso pod. So waiting pa pila ka days. Kay 32 days man ang kuan dadto na time sa pag-apply namo sa kuan sa Google payment. Grabe ka kuan, stress, pero okay lang, laban ng gyapon. And kuan ko kay sakang lilin pod na apply na pod nako, na-connect na pod nako ang sakay lilin sa iyang website. Kay ningay mag-site dadto matong grabe ka stress kay iya nililin nga account ug ako amo nang mayon tagpuhon okay na. Kay para wala na bitaw hunahon nga ingana. Kay grabe kalisod ang mga kuan. Secure jud nga dito jud sa imuhang account mapaingon mao nang grabe sila ka kuan. Higpit. So unsaon ta pa man nga nahitabo naman to siya. Mao nang pasalamat na pod ko sa inyo guys kay nagatan-aw gihapon mo sa ako ang vlog. So thank you so much sa inyong tanan sa mga suporta niyo sa ako. Daghan kaayong salamat kay ayun, naapagyapon mo. Manghinaot ko pagbalik sa ads, naapagyapon mo. Diri ra ko taman ug daghan kaayong salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa ako. Thank you very so much. Madam Tutsi, I'm so very sorry kay wala na ang Chinese chicken, wala na jud ang duha ka laki nga Chinese chicken. Munang I'm so sorry. Thank you guys and I love you so much. Og diri ra ko taman. I love you all. Bye.